Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayoran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabion na mahigala. Pagadumalahon ti sa mahigala, Brother Isaw dito kinusab si Brother Levi Claves oban sa atong bisita karon nga gabion na si Brother Jello Canales. Okay, ato tasog pa din sunahan atong hangyoon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Okay mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon ug dalaygon nga Dios nining taknaa sa kagabhion. Kami nagahangyo diha kanimo nga niining taknaa sa amo nga pagahimuon pagpatilingog sa imong bilulong pinaagi nining nga programa. Ikaw unta magapanalangin sa imong balaang Espiritu Santo nga may magapasabot sa matag usa kanamo sa mga pulong among patalingugan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Magapanalangin ka o Dios sa matag tawo karon nga nagapaminaw nini nga programa, nga sa asa man sila karon nga dapit nga nagapamati nini, nga sa ilaha usab nga pagkinabuhi o Dios nagakinahanglan usab sila sa imong tabang tungod sa nagalain-lain nila nga mga problema ug balatian nga gihambin. Kami nagahangyo diha kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanila sa mga balatian nga ilang gihambin karon. Ikaw unta magahatag og kasulbaran, kaayuhan o Dios sa mga problema nga ilang giatubang. Ikaw unta magahatag og sulbad aron nga sa diin ang matag usa kanimo makahimo sa paghiusa aron sa pagdaig ug pagsimba diha kanimo. Usab o Dios nagaduol ug nagahangyo kami diha kanimo
nga unta imo kaming pagapasayloon sa mga kasalanan nga among nabuhat batok diha kanimo aron kami takos nga makahimo sa pagduol ug pag-alagad diha kanimo. Dawata kini ang pagampo o Dios uban sa among kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Ginoong Kristo ang pasalubog tong manluluwas. Amen. Okay, padayon tahigala nga tusunahan. So diri sa studio karon, kami ra gyapon Brother Isaw, wa gyapon ni ato makauban sa Brother John Dihito, si Brother Joel Terana, si Brother John Michael Cinco, wala din no. Duha ra meron diri ang magadumala nini nga programa sa kini ang maayong balita. Nya sa gihapon mahigala og mag-text mo diri lang idritso og send sa ako nga number no, kang Brother Libby Claves nga number para ang atong mabasa ang inyong mga importante kaayo nga mga mensahe. Na amoy mga pangutana, ikalipay na mo na higala ang inyong isend no, sa atong number, o na amoy mga birthday greetings mga to sa mga friend, ato ng pangbasahon. O niya, atangin ninyo ang pagtubag na to sa pangutana karong gabi na, kay hatagan mo na mo o kahigayonan higala sa pag-participate no, sa ato nga program karong gabi na. Text dayon mo o niya alang sa atong mga viewers pod, mga followers sa Facebook. So amo sad mo nga ginahangyo sa kinasingkasing nga palihog atong i-share nga to sa atong mga friend no, ang ato nga programa para nga daghan sad nga makatan-aw, makapaminaw sa ato nga programa o mga maghisgot diin na hisgotan nato dinhi ang mga pulong sa Ginoo. So subliyon ako, welcome ang tanan karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya karong gabi na ako sang i-congratulate no ang atong mga 11 ka mga newly baptized member karon lang gyud na bautismuhe nga pulos to taga Mabuli na isa ka taga Libho. Atong gi congratulate sila si Brother Nestor Canto, o niya si Prince Emmanuel Maglasang, o niya si Vanessa Sad Maglasang, Espinosa Princess Ana Marie, o si Palma Kent Jols, Saga Jerly, o niya Saga Mary Chris, si Buok John Carl J, og si Maglasang Adelaida, anya si Sumalinog Ria, og si Sumalinog Ria Me. So congratulations sa inyong bag-ong pagtuo no, isip usa ka nahimo ng membro sa Seventh-day Adventist Church o diha sa Kadwawan SD Church. So thank you sa inyong madesisyon, ug hinaot pa ang Dios magpanalangin sa inyong bag-ong pagtuo nga inyong nahuptan karon lang adlaw. Okay no, atong ginapangumusta ang tanan to mga listener. Kutob sa naminaw karon o galantaw kamong tanan kinasingkasing na mahigala nga gi-welcome karong gabi na. Ya, sa gihapon among ipahinumdom ato nang sugdan og share mahigala ang ato nga programa nga ato sa ato mga friend. Okay, sa pagpadensunahan, aniasad si Brother Isaw maghatod sa mga kanyo o mga pagpangumusta karong gabi na. Okay, salamat Brother Lebe nya mga kaigsunan ug mga kaiglan sa mga kausapa maayong gabi kanyong tanan. Welcome ni itong programa sa kanginan kini ang maayong balita. So sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagasunod og nagasubaybay nini nga atong programa sa kinasingkasing kamo amo nga gina-welcome. Ato nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan dinhi sa Bantayan Island sa kanunay nga pagsunod nila sa ato ang programa. Mangin man usab ang atong mga kaigsunan dinhi sa Hilantagaan Island, no? Salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Labi na sab dinha sa Bitngil Island, no, nila ni Antisining og Nicole Sito dinha Ilustrisimo mayong gabi kanyo dinha kol ante may man sa ato nga mga kaigsunan sab dinha sa Kinatarkan Island nila ni Brother Junjun Ilustrisimo, no, nya nila ni Brother Glenn Escalikas usab di ay nya dinha nila ni Brother Boy Alice,
ang ato mga kaigsunan din ha nya ang ato ang mabtikon din nga konsyal sa bituon na konsyal Alan dito. Mayong gabi kanyang tanan din ha mga kaigsunan og makiglan. Labi na ang ato mga kaigsunan dinhi sa Malapascua Island. Sa kanunay mga igsoon kami mapasalamatan gid sa inyo nga kung wa gani panahon nga signal ang radio dinhi agid mo maminaw sa atong programa sa live broadcast no nya amon lang tanan-tanan mga kaigsunan nga nagsunod og subaybay nitong programa. Welcome mong tanan. Di man muna mo matagsa-tagsa sampit ang inyong mga pangalan pero nahibaw na mo nga pasalamatan sa gyud na namo ang inyong nga mga efforts, ang inyong nga suporta nining ato nga programa. Nya ato day nga pasalamatan sab dinaa sa Tambungon sila ni Brother Remy Sigarino uban sa iyang pinalangga nga asawa nga si Tinday ug usab si Konsyal Elvis Peritos ug si Sister Jingjing Peritos dinhi sa Manyo no. Salamat magsuon sa inyo nga kanunay nga pagsunod og pagsubaybay niining ato nga programa. So alang sa sa ato nga mga viewers sa ato nga Facebook live broadcast karon mohangyo mi sa inyo mga kaigsunan nga ato gihapon himuon ang pag-share sa ato nga kini ang live broadcast. Kay abi ninyo pinaagi ni anang inyo nga pag-share nakahimo na mo ana sa pakigbahin sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan kay ang Facebook worldwide man eh. So gihimo nato ba ang kini ang katumanan sa gusto sa Ginoo nga ang mayong balita ato nga igasangyaw sa tibuok kalibutan. Pinaagi lamang ana inyo ang pagpindot sa share sa inyo nga kini ang pag-share sa ato nga live broadcast sa inyo nga Facebook account. Nakahimo na mo mga kaigsunan og makiglan sa pag-participate niini nga buhaton. So sa gihapon kami sa kinasingkasing maghangyo sa inyo nga unta ato ni nga hiniusahan pagbuhat ni nga bulhaton sa social media nga ato i-share ang ato nga live broadcast matag gabi mga kaigsunan og makiglan. So salamat sa inyo nga pagsanong nya siguro si Brother Libby dunay mga text messages nga basahon sa iyang cellphone. Brother Libby? Okay, dagan salamat Brother Isaw. So moadto na lang ta siguro sa basa Brother Isaw sa pangutana. Murag naman to'y reaction kagabi no? Natoy reaction pero sa di pa nato basahon siguro ang katong reaction kagabi Brother Libby. Ato sa ning basahon ang mga mensahe nga niabot sa ato nga live broadcast. Niya si Brother Edelberto Higante Sumalinog ingon siya nga good evening everyone watching and listening from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. Uy, mayong gabi sa itong mga kaigsunan din sa Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. Labi na nimo Brother Edelberto Higante Sumalinog. Salamat sa inyong pagsunod sa ato nga kini ang programa. Yan na po Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na sab kaninyo Brother Isaw kay Libby og mga kauban diha sa station og sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod sa kanunay ning programa. God bless sa tanan. Sumayong hapon kanimo din Brother Ronilo. Nya salamat sa kanunay gid nimo nga pagsunod sa ato nga programa. Naot nga ang Dios magapanlangin kanimo. Niapon Brother Rafino Moreno blessed. So dinhi sab sa ato nga pikas mo nito ato sa nakita nga nakig-uban kanato nga ato makaigsunan niya si Sir Jerome Patagnan. Niapod si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan, Masbate. Salamat Pastor sa imong nga pag-view sa ato karon nga live. Niapod si Brother Isagani Aratsa, no? Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Sister Ninami Pubadura. Niapod si Sister Jivne Jiris Malati. O niapod nakig-uban kanato si Sister Aida Tirana. Niapod si Brother Neil John Bersero ang ato nga mabtikon pod nga layman. Niapod si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Niapod si Ka Ernie. Hindi niapod si Sister Roslyn Mainit. Niapod si Sister Kian Mid Derial Derder watching from Kinatarkan Island. Niapod si Sister Lucille. Niapod si Brother Ronald Conrillion watching from Dawis Maya. Niapod yung mensahe si Brother Johnny Sereno. Mayong gabi ninyo diha Brad. Mayong gabi ninyo
duha diha brad og sa tanan na lang nagasunod ning maong programa watching her from Biliran. God bless. Nya maayong gabi sab kanimo din ha Brother Juni, no? Brother Titing, salamat sa imo ang pagsunod og pagsubaybay sa atong programa og maayong gabi sab sa tanan taga Biliran karon nga nagsunod og nagsubaybay natong programa. So wala na may mensahe mga kaigsunan og mga kiglan nga napuno sa ato nga live broadcast ngadto ta sa paghatag og pagtagad sa kiniang ingon ta reaksyon kagabi no sa ato nga gitubag nga pangutana nga gikan kang Brother Claudio Alfici. Ingon siya sa iyang reaksyon kagabi nga unya ang Sabado ra di ay tumano ninyo. Question mark Brother Libby. Yan siya nga unya ang Sabado ra di ay tumano ninyo. Dili na lang mo mutuo sa balaod ni Kristo nga wala nay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Kaduha ni nga pangutana. Dayon giilad mo sa mga ministro ninyo nga inilad pod aron lang maimperno kay si Kristo ang giwali pero dili mutuo ni Kristo. Mao ni ang iyang reaksyon kagabi Brother Libby. Okay, daghang salamat kayo Brother Isaw, no? So, reaction na higala instant ba na reaction, no? Kay kagabi ina sa atong program kanang ato sinan dayon Tagalog instant food nga tubag. So daghang kay mga importanteng punto sa iyang reaction. Manghinaot mi nga atong masabtan higala ang mga tubag nga among ihatag karong gabi una. So balik ka kuno to og basa Brother Isawi para nga ang atong mga tig-contribute og mga dugang tubag nga makahimo po sila, maka-catch up sila ba niya, maka-contribute sila kung sa ilang mga dugang tubag sa reaksyon nga gipadangat karong gabi una. Palihog daw. Okay, niya ang giniang reaksyon niya kagabi kang Brother Claudio Alfici. Yan siya nga unya Alfici. Unya ang Sabado ra di ay tumanon ninyo. Dili na lang mo mutuo sa balaod ni Kristo nga wala nay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Giilad mo sa mga ministro ninyo nga inilad pod aron lang maimperno kay si Kristo ang giwali pero dili mutuo ni Kristo. Okay, daghang salamat, no? So daghang mga importanteng point. Una, nagisgot siya og ipapahulay ra ba kuno aton tumanon. Ni ikaduhang punto, so ito ikaduhang point diha Brother Isaw. Yang kaduhang punto nga dili na lang ba daw ta mutuos balaod ni Kristo nga wala nay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Muna ikaduhang importanteng point. Nya ang ikatulo, giilad ra daw ta sa ato nga ministro nga inilad pod aron lang maimpierno kay si Kristo ang giwali pero dili mutuo ni Kristo. Okay, salamat kayo, no? So atong ihatag ang unang higayon ka Brother Isaw sa pagpasabot o paghatag og tubag nini nga pangutana. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Nya amo sagka nga pasalamatan Brother Claudio Alfici, hinaot nga nagsunod karon og naglantaw ba sa ato karon nga live broadcast. Bahin nining imong pangutana nga unya ang Sabado ra di ay tumano ninyo, sipyat ka dinhaa. Nahimo lang nga Sabado ang atong gisgutan kagabi ikaw mao may nisakay sa pangutana nga atong gitubag. Pero dinhiya sa Biblia dili lang kay Sabado ra ang gitudlo nga tumanon og bantayan nga sugo sa Ginoo. Kundili kining Sabado usa lang ni sa napulo ka sugo sa Ginoo. Unya atong hinumduman nga diha sa balaan nga kasulatan dunay mga sugo nga dili gid nato dapat kalimtan og baliwalaon. Kining sugo sa maayong pamatasan og sugo may tungod sa pagkaon mga kaigsuunan og mga kiglaan. Bahin sa ikaduhang pangutana nga nagisgot nga dili na lang mo mutuo sa balaod ni Kristo nga wala nay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Sa Biblia wala tay makita nga giisgutan nga si Kristo dunay gitudlo nga balaod nga ang pagkaon nga mahugaw nga kini ang wala nay pagkaon nga makahugaw sa tao. Wa tay mabasa niya sa Biblia sa New Testament nga si Kristo nagtudlo og balaod nga walay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Dayon, ang imong gisgutan sa katulo, giilad mo sa mga ministro ninyo nga inilad pod aron lang maimperno. Kay si Kristo ang giwali pero dili mutuo ni Kristo. Which is
dili gina tinuod ang imong pagsabot og pag-interpret sa ato nga programa, kay dinhiya sa atong programa ato gyud nang gipadako si Kristo ug ato gyud nang gipaila nga si Kristo atong tinuod nga Dios ug atong manluluwas. Bahin niining imong pangutana higala, tinuod yun na nga ang mga Seventh-day Adventist nagsunod og nagtuman gina sa adlong igpapahulay nga maong adlong Sabado. Kay mao man ay atong makita og mabasa sa Biblia. Pero bahin niining ikaduha nimo nga gisgutan nga dili na lang ba di ay mi or dili na lang ba di ay ta mutuman sa balaod ni Kristo nga wala nay pagkaon nga makapahugaw sa tao? Ato gyud hinumduman og sublion ko nga si Kristo walay gihisulti nga dunay balaod mga kaigsunan ug mga kaiglan, may tungod sa wala magtudlo si Kristo sa Biblia nga wala nay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Kundili bahin nining butanga nga imong gisgutan, ang isyu nini atong makita dinhiya sa gisgutan sa Mateo Kapitulo 15 mga kaigsunan og makiglaan. Kay mao man gani kini ang prone kayo nga gamiton dayon kining gisgutan sa 11 nga kung aton tanaw nagingon nga dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. May gyud tawag dinhi magikan kining gisgutan nga balaod kuno ni Kristo. Pero sultian ko kamo mga kaigsunan ug makiglan, dili man ni balaod kundili pagtudlo ni Kristo mga kaigsunan ug makiglan tungod sa mga pagtuo sa mga Parisiyo ug skriba nga sa ilang nga pagtuog sa ilang balaod, bawal gyud kini mukaon ang tao nga walay pagpanghunaw mga kaigsunan ug makiglaan. Muna nga si Kristo nagsulti, dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Dayon karon ang magabasa sa Biblia, ang magapamati nining bersikulo, hatagan man day konklusyon og paghuna-huna nga pwede na day kaunon ang gibawal nga pagkaon, kadi naman day makahugaw sa tao. Hatagan day kaugalingong konklusyon ba? Hatagan day kaugalingong pagpanabot. Kay kutob raman sa dinaang bersikulo ang basahon, kutob raman sa dinaang bersikulo ang paminawan. Pero kung ato ning padayunon mga kaigsunan ug makiglaan, dinhiya na sa bersikulo 17 hangtod sa 20, ingunani na ang atong masaksihan sumpais gisulti ni Kristo nga dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini maong makapahugaw sa tao. Kung atong basahon ang 17 ingunaning gisgutan, wala ba ninyo palandong nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan og unya igait sara sa gawas? Apan ang magagula sa baba ana gikan sa kasing-kasing og mao kini ang makapahugaw sa tao. Ato ginangtiman-an, padayono nato, kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, pakigilawas, pangawat, pagsaksig bakat, manulti sa pagbuling sa dungog. Muna ning gisulti or pasabot ni Kristo bahin sa iyang gisulti sa bersikulo 11 nga nagsulti siya nga dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Mao ni ang pasabot ni Kristo mga kaigsunan ug makiglaan. Dili na ngiyang pasabot mahitungod sa mga gidili nga pagkaon, mahitungod sa mga dulumtanang butang, kundili ang pasabot ni Kristo mahitungod sa pagtulunan sa mga Parisiyo ug skriba nga naghunahuna kung ang tao mukaon sa walay pagpanghunaw, mahimo siyang mahugaw o magkahugaw mga kaigsunan ug mga kaglaan. Muna ang gagipasabot o gisulti ni Kristo ang makapahugaw sa tao, dili ang magasulod sa baba kundili ang magagula sa baba nga gikan sa kasing-kasing. Kung ato nga tanawon, gisgutan ni Kristo unsa maning mga makapahugaw sa tao, nagikas kasing-kasing kanang mga kining gisgutan nga pagbuno, panapaw, pakigilawas, pangawat,
pagsaksig bakak, panulti sa buling sa dungog, mao kini ang makapahugaw sa tao, apan ang pagkaon nga walay pupang hunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Mao ni ang pasabot ni Kristo, mga kaigsunan ug makiglan. Ang punto ni Kristo mahitungod sa pagtulunan sa mga Parisiyo ug skriba nga ang mga tinun-an ni Kristo na nagpangaon sa pagkaon nga walay pagpangunaw, gisulti ni Kristo nga dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kun dili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Muna nga dinias atong programa, mga kaigsunan ug makiglan, makabantay mo. Doon na gay linya si Brother John nga isulti sa ato nga naging siya nga diha sa pagtuon sa Biblia, gikinahanglan nga sa pagtuon palapdan, palawman, padak-an kay nga naman mga kaigsunan og makiglaan. Kung sa ato nga pagtuon og pagbasa sa Biblia, kutob atas usa ka bersikulo, natural nga dira rasad kutob ang atong pagpanabot. Di kayo nato masabtan ang tibuok og unsa gaybot pasabot sa gisgutan niya ng bersikulo, ha. Karon bahin ning bersikulo 11, sabton man dayos kadaganan, hatagan maday kaugalingon nga pagpanabot, hatagag kaugalingong konklusyon nga pwede na dayang kaunon ang mga gidili nga mga pagkaon, pwede na dayang kaunon ang mga dulumtanang butang. Kaya naman maura may gitan-aw, maura man sad, pero kung imong lantawon ang bersikulo 11, wa sad ra bagay din maghisgot mahitungod sa mga dulumtanang pagkaon, mga kaigsunan og mga kaiglan. So kung imong lantawon og susihon, mga higala og mga igsoon, dili pasabot ni Kristo ani may tungod sa pagkaon, kundi ang pagkaon mga dulumtanang pagkaon, kundi ang pasabot ni Kristo ni, ang punto ni Kristo nini mahitungod sa pagtulunan sa mga Parisiyo og skriba. Og ako nga sublion, wala magtudlo si Kristo niining og nagtudlo nagsulti nga balaod kini, ha? Dili niingon nga balaod, mga kaigsunan, ang iyang gisulti, kundi pagtudlo, pagtulid kini sa pagtulunan sa mga Parisiyo ug skriba sa ilang paguna-una nga kun ang tao mukaon sa walay pagpangunaw, mahimo siyang magkahugaw, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon kung imong lantawon og susihon niya kaning gisgutan nga giilad mo sa mga ministro ninyo nga inilad pod aron lang maimpirno kay si Kristo ang giwali pero dili mo tuo ni Kristo, which is doon na gyud kay point niya na, pero dili na para sa mga Seventh-day Adventist, mga igala. Kaya naman ang Seventh-day Adventist nagtuo kang Kristo nga may Dios og manluluwas. Ang Seventh-day Adventist mituo kang Kristo, nagwali may tungod kang Kristo. Ato ginang timan-an, mga kaigsunan og mga kaiglan. Dinya sa atong programa, si Kristo gipadako gid na nga mo'y atong bugtong or atong Dios og atong bugtong manluluwas. Kaya naman mao may gitudlo sa balaan nga kasulatan. Ngani kung atong tanawon niya, mga kaigsunan og mga kaiglan, kung ato nga basahon ang gisgutan dinhiya sa balaan nga kasulatan, dinhiya sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11, ingon ani ang ngadto sa 13, ingon ani ang ato nga makita, no? Ingon aning gisgutan, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Ato ginang timan-an, mga kaigsunan ug makiglan, ang kaluwasan alang sa tanang tao, dili lang alang ratong mga taong mosulod sa iglesia, kundi alang sa tanang tao. Unya ang kaluwasan para sa tao, dili para sa relihiyon, no? Kung atong padayonon, ang grasya sa Dios gikapadayag. Sa laing nga termino kining pulong grasya, mga kaigsunan ug makiglan, nagkahulugan kinig kaluoy. Nanunsa maning kaluoy nga gikapadayag sa Dios? Kung atong padayonon ang 12 nagingon nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pagpangibog nga kalibutanon. Ang kaluoy sa Dios iyang gikapadayag, mga kaigsunan ug makiglan, nga magatudlo sa matag tao nga mobiya sa pagkadili Dios nun og sa pagpangibog sa kalibutanon, which is kung ato nga tan-awon ang gihisgutan og gipasabot nini ang pulong sa Dios, ang maayong balita iyang gipadayag nga magtudlo sa matag usa ka tawo nga mobiya sa pagkadili Dios nun og sa mailibgon sa kalibutan. Nganong nakaingon man tag ang pulong sa Dios,
mga kaigsunan og makiglaan, karang gisgutan nga nagatudlo referado na sa pulong sa Ginoo. Ngano, kung atong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ingon ani ang gisgutan, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Giunsa mga kaigsunan og makiglaan, gihimo sa Dios ang tibuok kasulatan, balaan nga kasulatan aron sa pagpanudlo. Kung padayon nato, aron sa pagpanudlo, aron sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So kung imong lantawon og susiyon, referado ni sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan og makiglaan. Ang kaluoy sa Ginoo, kaluoy sa Dios, iyang gipadayag pinaagi sa iya nga pulong. Nan kung atong padayonon nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios non og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios non dinhi nining kalibutan na karon. Kung imong lantawon og susiyon, ang purpose sa Ginoo sa pagbuhat sa balaan nga kasulatan aron ang tanang tao matudloan, pero unsaon pagkumpleto sa pagtudlo sa tao gikan sa pulong sa Ginoo kun ang basahon katunga na lang sa kasulatan kay bag-ong tugon na wala nang daang tugon. Mga kaigsunan og makiglaan, ang paghimo sa Dios sa balaan nga kasulatan tibuok. Unya pag-abot mo sa pagtuos tao, arin lang sa katunga, New Testament na lang, di na lang sa mubasas daang tugon kay bag-ong tugon na. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, gihimo gituga sa Dios ang tibuok nga kasulatan. Diha sab sa atong pagtuon, diha sa atong pagbasa sa kasulatan, gikinahanglan tibuok pud ang atong tun-an, tibuok pud ang ato nga basahon, aron tibuok pud ang pagtudlo nga atong madawat, tibuok pud ang pagbadlong, tibuok pud ang pagtulid sa sayop nato nga paguna-una mahitungod sa Ginoo mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung atong padayonon ang 13 nagingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, diha sa paguna-una nga mosulti nga si Kristo tawra og dili Dios, supalpal gyud ang paguna-una mga kaigsunan og makiglaan, di gyud na mamao kay nga naman ang gitudlo sa balaan nga kasulatan si Kristo dakong Dios og bugtong nato nga manluluwas. Abi kay duna may matbasa nga si Kristo tao, mo huna-huna og mutuo lang pud dayon nga tawra si Kristo. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, tinuod si Kristo nagpakatao. Pero wala mawala ang iyang pagka-Dios. Lahi man sad ang uban nga mobasa. Kay nga naman huna-hunaon man sad gyud nga kay si Kristo nagpakatao man, tao na lang dili na Dios. Pero nahimo noon mga kaigsunan nga sayop ning paguna-una nga tao ra si Kristo. Kay nga naman ang gitudlo sa balaan nga sa kasulatan, si Kristo nagpakatao pero taliwala siyang pagkatao, nagpabilin ang iyang pagka-Dios. Nan kung ato nga bantayan o tanawon makaigsunan niya pa. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20, kung ato ning tanawon, ingon na ning gisgutan. O kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, o kita anaa kaniya nga mao ang matuod. Diha sa iyang anak nga si Jesucristo, kini siya mao ang matuod nga Dios o kinabuhi nga dayon. Kung imo lang tawon mga kaigsunan og makiglaan, gisgutan o gitudlo gyud nga si Kristo matuod nga Dios. Pero kung imong lantawon ang paguna-una pud sa uban, ang pag-interpret, ang pagkini ang sabot, si Kristo lagi kuno tawra. Muna mga kaigsunan og makiglaan, nga mo doon na kita madungog diniya sa atong programa nga diha sa atong pagtuon, pagsusi sa balaan nga kasulatan, gikinahanglan atong palapdan, padak-an og palawman sa pagsabot og pagbasa. Kaya nga man, kung kutob lagi ta mukutlo og usa ka bersikulo dinha ang bahina, di gyud na mahimo mga kaigsunan og makiglaan nga atong masabtan og unsay gipasabot gyud niining bersikulo ha.
Karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ato na nang natagag husay, balikan ta ang butang mga kaigsunan ug mga kaiglan nga gihisgutan nato diha sa Mateo 15 bersikulo 11. Sublion ko mga kaigsunan ug mga kaiglan, diha sa gihisgutan ni Kristo wala na mag-refer dito as mga dulumtanang butang, dulumtanang pagkaon, kundi naka-refer ni, naka-address ni dito as mga pagtulunan sa mga Parisiyo ug skriba nga naghuna-huna nga kun ang tawo mukaon sa walay pagpangunaw, mga kaigsunan ug mga kaiglan, magkahugaw, which is diha sa pagtudlo ni Kristo. Ang gitudlo ni Kristo mao nga ang pagkaon nga walay pagpangunaw dili makapahugaw sa tawo, kundi kining magagula gikan sa baba sa tawo maoy makapahugaw sa tawo, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kining magagula gikan sa kasing-kasing, kining pagbuno, kini ang pangawat, kung imo lang tawon, mauni ang makahimo sa makapahugaw sa tawo sumala sa gisultig gitudlo ni Kristo. Karon tungod nining bersikulo dunay mga taong mosultig motudlo nga pwede nang kaunon ang mga dulumtanang butang. Pwede nang kaunon ang baboy o ang uban pa, kay si Kristo nagsulti man nga dili ang magasulod sa baba may makapahugaw sa tao. Mamanday na pagtudlo, mamanday na pangatarungan. Pero karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, patalinghugi ni ninyo mga pulunga kung ato nga basahon. Dinhiya sa Isaias kapitulo 66, si propeta Isaias dunay gipadayag mga kaigsunan ug mga kaiglan. Diin kining iyang gipadayag mga umalabot ning butang sa pagbalik sa Ginoo, mga kaigsunan ug mga kaiglan. O kung ato nga lang tawon niya sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 15 ngadto 17. Kung ato ning basaw nagingon, kay ania karon si Yuba moani uban ang kalayo og iyang mga karo masama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis o sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas sa kalayo. Kung padayonon naton 16 nagingon, kay pinaagi sa kalayo si Yuba mo pahamtang sa hukom, pinaagi sa asa ang hukom sa Dios, pinaagi sa kalayo mga higala og mga igsoon. Nan kung atong padayonon og ang iyang mga karo masama sa alimpulos og pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod og ang mga pinatay ni Yuba daghan. Nganong nahitabo man nga ang pinatay sa Dios pag-abot sa adlaw sa iyang paghukom daghan man mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ato nga padayonon aron ato masaksiyag may balan nganong daghan ang mga pinatay sa Dios panahon unya sa iyang paghukom. Kung padayon naton 17 nagingon, kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adtos mga tanaman. Ang gisgutan og ipasabot niini ni propeta Isaias mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung basahon nato sa lain nga translation, ang gisgutan og ipasabot niadto kadtong mga tao nga naghuna-huna nga balaan og limpyo apan ang tinuod makasasala diay kanang muwali ba? Muwalis mayong balita, muwali may tungos pulong sa Ginoo, pero taliwala siyang pagpangwali, wala siya musunod og motuman kung unsay gitudlo sa pulong sa Ginoo. Nan kung atong padayon nagingon, sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nagingon si Yuba. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, pag-abot sa adlaw sa paghukom sa Dios pinaagi sa kalayo, daghan ang iyang mga pinatay. Nganong daghan man ang pinatay sa Dios tungod sa atong panahon karon, bisan nasayod na nga kanang butanga, kanang pagkauna, kanang mananapa gidili na sa pagpakaon sa Dios, ni padayon gyapon sa pagkaon. Muna hinungdan pag-abot sa adlaw sa katapusan, pag-abot sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, daghan ang hinukman sa Ginoo kay man daghan man gyapon karon ang nagpadayon sa pagkaon sa wala gitugot sa Ginoo. Karon ang pangutana mga kaigsunan ug mga kaiglan man nahitabo na ba ang paghukom sa Ginoo or wala? Wala pa. Nang kay wa pa man dayon mahitabo ang paghukom sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpasabot nga ang balaod may tungod sa pagkaon, ang pagginang balaod may tungod sa pagkaon mga higala ug mga igsoon sa atong panahon karon nagapadayon gyapon ni. Kay nga naman ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, pag-abot sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, paghahukman sa Ginoo ang nagakaon sa unod sa baboy ug sa uban pang dulumtanan.
So kung imong lantawon og susiyon, nagpasabot ni mga kagalaan og mga kaigsunan nga ang gidili nga mga pagkaon, mga dulumtanang butang nga wala gitugot sa Dios pagpakaon, kining balaura nagpadayon gyapon ni hangtod sa atong panahon karon. Kay kung wa pa ni mga kaigsunan ug makigilan nagpadayon sa atong panahon hangtod karon mga higala ug makaigsunan, gisulti unta ni propeta Isaias dinhiya nga dili ni anya adlaw sa paghukom sa Dios mga kaigsunan, kundi panahon ranis mga Hudiyo, panahon ras mga Israelites. Pero kung imong lang tawon og susiyon mga kaigsunan ug makiglan, ang gisgutan ni propeta Isaias adlaw man sa paghukom sa Ginoo. Unya kung imong lang tawon og susiyon, wa pa man nahitabo ang paghukom sa Ginoo. Gining mga butanga mga kaigsunan ug makiglan, nagpasabot og nagpahayag ni sa atoa nga kining mga butanga nga ang balaod sa pagkaon, balaod sa Dios may tuod sa pagkaon, ang mga dulumtanang butang gidili gihapon sa pagpakaon hangtod sa atong panahon karon. Alang ninyo mga nagapaminaw karon nga padayon gihapon sa pagkaon sa dulumtanan sa unod sa baboy tungod kay lisdan mo pagbiya, lisdan mo pag-usab og pagbag-o. Hinumdumi ninyo mga higala nga duna gihapon may panahon. Nganong makasulti tag duna gihapon may panahon sa pagbag-o og pag-usab tungod kay ang adlaw sa paghukom sa Dios wala pa mahitabo. Hinaot nga paningkamutan natong tanan nga mahimo nga mabag-og mausab nato ang atong kinabuhi sa dili pa mahitabo ang adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kay kung mahitabo na ang adlaw sa paghukom sa Ginoo, pagbalik sa Ginoo unya wa ta kahimo sa pag-usab og pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang mahitabo sa ato higala disgrasya gyud ang padulngan. Kay ngaman wa man ta mousab og mabag-o sa atong kinabuhi nga bisag nahibaw og nasayod na tas pulong sa Ginoo, nagpadayon gyapon tas pagpagahi sa ato nga kinabuhi nga nagpabilin tang masinupakon ngadto sa Ginoo. Well mga kaigsunan ug makiglan, ato nga nasaksiyan diin kining mga butanga ato nga nasaksiyan nga ang gisgutan ni Kristo mahitungod sa kiniang Mateo kapitulo 15 bersikulo 11 kanang gisgutan ni Kristo nga dili ang magasulod sa baba mo'y makapahugaw sa tao, kundi ang magagula sa baba mo'y makapahugaw sa tao. Ang pasabot day na ni Kristo dili didto may tungod sa dili may tungod datong mga mahugang butang, mga dulumtanang pagkaon, kundi mahitungod day ni sa pagtulunan sa mga Parisiyo ug skriba, pagtulunan nga mao ang tao magkahugaw kung dili siya muhunaw sa dili pa siya mukaon mga kaigsunan ug makiglaan. So alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So may siguro unang iyong basahon yan na ay mga mensahe nga diya sa screen. Palihog daw basa. Okay, ni ay mga mensahe na puno Brother Libby. Niya si Sister Lisa Dalonios 40. Happy Sabbath everyone watching from Villa Balite. Uy, mayong gabi kayong tanan mga kaigsunan no dinha sa Villa Balite. Dugay-dugay na kita dinha nga wa ka bisita. Lastly nga pagbisita nato dinha uban ta kang Brother John sa inyo dinha nga association. Dinha pod si Sister James Lee Dam, mayong gabi. Daghan kayo nagtuo nga si Kristo nagbuhat sa adlaw nga Domingo. Maumana ang bungas mga tao nga dili mosunod sa Sabado kay ngares Domingo. Niapod si Brother Mark ninyo Malina Ruiz, mayong gabi ninyo diha sir, God bless. Mayong gabi sir. Niapod Sister Lia Muñez, anak jud na dong basta mga ulit og baboy. Tinuod yun na Sister Lia. Niapod Sister James Lee, Leviticus 11:7. Gibawal sa Dios ang pagkaon sa baboy kay kini dulumtanan. Insakto gina. Niya si Brother Jimmy Monte Alto, anak gyud na Brad, basta mga hintil, mga supakan sa sugo sa Dios. Niya pod si Brother Dante Umpok, watching taga Placer. Uy, mayong gabi no sa mga atong mga kaigsunan dinaa sa Placer, no? Welcome sa ato nga programa. Dinhi pod si Brother Jimmy Monte Alto, Isaiah 66:15 ngadto 17, makita ra na sa ulahing mga adlaw nga pagasunogon gyud sa Dios ang nagkaon og baboy og uban pang dulumtanan. Nya ingon dinhi si Brother Sister James Lee, Mateo 5:17, ang atong Ginoo wala gayud magbungkag sa sugo bisan usa na lang kakudlit o tulpok. Buhat 10:15 si Pedro gigutom.
Salamat Sister James Loy nya Brother Jimmy, salamat po sa imong contribution. Wala na may napuno nga ay ilang contribution Brother Libby, ang panahon ako ihatag kanimo. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Unya salamat po sa pangutana. Balikar gud to Brother Isaw, dapat to diya. Okay, niya ang pangutaang kinareaksyon ni Brother Claudio Alfilchi kagabi sa to Brother Libby, ingon siya nga unya ang Sabadora day tumanon ninyo. Dili na lang mo mutuo sa balaod ni Kristo nga wala na'y pagkaon nga makapahugaw sa tao. Giilad mo sa mga ministro ninyo nga inilad pud aron lang maimperno. Kay si Kristo ang giwali pero dili mutuo ni Kristo. Okay, daghang salamat no sa pangutana. So, ang iyang pangutana ipapahulay ra ba kunoy atong gituman yang uban di ay Dili na. sugo ni Kristo di na wa ko nato tumana kay ipakaon lagi ko ni Kristo kay wa nay mahugaw panahon ni Kristo. Ingon siya nga giilad ng kuno sa mga pastor. Ang tao giilad ko no niya pag-ilad padung sa impierno na iyang pangunahuna. So higala dili lang ako nagsunod ka sa programa nato din sa radio. Daghang mga pangutana about sa Ten Commandments, about sa pagkaon. So di lang kay igpapahulay ray atong gipasabot dinhi. Kay ang Biblia adunay daghang mga sugo nga angay natong tumanon. Ang dili na tumanon nga sugo katong mga sugo nga sama atong mga ceremonial law. O wala na to karon. Pero kanang moral law, mga dietary laws, mga kasuguan nga mga maayo nagapadayo na hangtod karon nga gitudlo sa mahigala kay mao man naas Biblia. May tungod si Papaulay, ang Biblia klaro man kayo, pero murag nasabot ako sa imong mensahe nga murag nakasabot ka na sa igpapahulay kay wa naman kay pangutana sa may tungod sa igpapahulay. Diri ka nangutana sa balaod ni Kristo. Kay matod pa nimo ang balaod ni Kristo nga ipakao na ang tanan kay wala na lagi mahugaw. Kay para nimo gihinloan na. So, ang imong gibasihan ana nga bersikulo kanang makita sa Mateo 15 o sa Marcos Kapitulo 7 nga ang musulod sa baba, kana pa yung Ginsos, ang musulod sa baba igaitsa ra na sa gawas og dili kana mao ang makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao kanang mugawas sa baba gikan sa atong kasing-kasing. So, muna'y pasabot nimo nga musulod sa baba, di na makahugaw sa tao. Pero pagutan na nga naman nga gisulti man ni Kristo. Nagbalaod na ba siya katong baboy sa daan tugon gisgutan nga makaon na, gihinloan na? Unsa may ipasabot diya sa Mateo Kapitulo 15. So, i-apply na to ang gitawag hermeneutic study mga higala. Pagsusi, pagtuki ba? Kung unsa nang hitabua, nganong nakasulti si Kristo nga musulod sa baba, iitsaras gawas, di makahugaw sa tao. Baboy bay buot gipasabot ni ana nga context meres Mateo 15, dili. Kung imo nang basahon ang Biblia, gikan sa versikulo 1, Mateo 15:1, sugdo nimo na, naghisgot na og tradisyon sa mga parasyog eskriba. Katong mga Hudyo, ang ilang tradisyon, kanang tradisyon, mga sugo lang na, mga balaod nga dili sa Ginoo. Inimbento lang ba, maginikanan ba? O mga gitawag nag human tradition doctrine. Unsa may ilang doktrinang gitudlo? Ang doktrina ilang gitudlo nga sa dili pa ka mukaon, manghunaw gyud kas kamot. Kay para nila, ang pagsupak ni anang sugoa nga kabilin-bilin sila ginikanan sala na o kay sala man na makapaimperno na para nila. So mao ning hitabo ang mga higala ilang nakitaan ang matinunan nangaon sila nangaon sila nga wa ka panghunaw sa kamot. Bunatong tanawon ko na ang dos basig baboy ito ilang gikaon atong basahon ang dos gaingon din sa 15 versikulo 2. Ngano bang lapason man sa imong mga tinunan
ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan kay inig pangaon, dili siya namang hunaw sa ilang mga kamot. Lapason man sa mga tinunan. Nangaon sila nga wala ka pang hunaw silang kamot. So, ilang nakita ang mga tinunan nangaon, pero pangutana, unsa may ilang gikaon ni adtong panahon na nga gilapas sa mga tinunan ni Ginusos. Ang gilapas nila ang tradisyon. Wa musubay si Ginusos sa tradisyon nila nga niadtong panahon na nga dili pwedeng mukaon nga wa ka kapanghunos kamot kay memperno ka mukaon ka ana. Bueno atong tanawon ang Biblia kung unsay ipasabot na unsa mo to nagikaon, baboy ba to or unsa tong pagkaon na. Basa nito ang dosa. Niay daghang bersyon sa Biblia higala atong basahon. Kay dinhi sa Greek kanang gitawag og artos ang gibutang dinhi. Ang ilang gikaon. Unsa may meaning anang artos? So gitan-aw nako na ang artos sigala nagkahulugan na siya og bread, pan or tinapay. Mo'y hinungdan nga sa uban nga mga bersyon sa Biblia gibutang gyud ang bread mga higala. Ako basahon sa mas King James Version. Why doth thy disciples transgress the tradition of the elders? Nganong imong mga disipulo naglapas sa gikabilin-bilin nga tulumanon sa mga katigulangan? For they was not their hands when they ate bread. Kay sila wala nang hunaws kamot sa dihang sila nangaon og bread. Unsa man bread? Paan di ay ito ang ilang gikaon. Napunit nilang paan nga wa sila kapangunos kamot. Sama nato panalitan. Kaniha nagpalit kog paan. O niyawa ko nakapangunaw kaon ko. Kung ditsos paan. Og makitaan ka sa mga parisiyog iskriba. Kasa na ka. Kay wa na ka musubay sa balaod. Maimperno na ka. So ang matinunan ni Ginusos nangaon og paan. Mura gito ang problema kay wa kapanghunaws kamot. Diakusar nila. Diakusar nila ang mga si Ginusos. Ayaw ilang ipangutala si Ginusos. Nangaon sila nga wa manghunaws kamot. So gipasabot ni Kristo, wa ba mo ipagsabot nga ang musulod sa baba, ang kanang word musulod sa baba, gipasabot niya wa magisgot og baboy. Ang gipasabot kadtong paan nga ilang napunit nga wa kapahunos kamot nga giisip sa mga prosig skriba nga hugaw na to. Ingon si Ginusos nga mosulod na nis baba, iitsa nis gawas, dili ni makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao kanang mugawas baba, gikan siyang kasing-kasing, di ponsod sa tiyan gikan, gikas kasing-kasing. Unsa man di ay ipasabot ni ana mga higala. Okay. Ang ipasabot ni ana, muna ipasabot ni Ginusos sa Mateo Kapitulo 15, no? Kapitulo 15, o niya sa versikulo, sugdo na to sa versikulo 17. Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba, muagi lamang sulod siyang tiyan, o niya igait sa gawas? Apan ang magagula sa baba, o muni katong makapahugaw sa tao, apan ang magagula sa baba, anha gikan sa kasing-kasing. Di na ni literal nga pagkaon higala, kanang muguwa sa baba, kay diin gikan, dihas kasing-kasing. Og mao kini ang makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao, kanang muguwa sa baba, gikas kasing-kasing. Dili kay ningguwa sa baba, gikas tiyan. Gikas kasing-kasing ha. Unsa man ni siyang migula ikas kasing-kasing. Atong tanawon ang 19. Kay gikan sa kasing-kasing, nagagula ang mga daotang hunahuna. O gikas kasing-kasing, naman yan daotang hunahuna, gikan pagbuno, panapaw, pakighilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbuling sa dungog. Mao kini
ang makahugaw sa tao, tanawa, ang makahugaw des tao higala, dili na kadtong mukaon kag unsa diha, kanang gikas kasing-kasing nga muguwa sa baba nga mga buhat sa pagsupak sa kasugas Ginoo. Ingon nato nabasa mato pag Ginoo, mao kini ang makapahugaw sa tao. Sumpay, apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Naara, wa maghisgot og baboy mahigala. Kay baboy pa ni, nag-ingon to si Ginusos, apan ang pagkaon og baboy, dili makapahugaw sa tao. Giklaro ni Ginusos nga ang dili makapahugaw sa tao, kadtong matod pa ni, wala kapanghunaw sa kamot. So kung atong i-apil, i-insert na tong baboy, ani nga chapter, higala, na nagpasabot lang na nga wag yun tayo klarong tinunan sa Biblia. Wag yun na to, nasabti ba? Ato hing-conclude yung tagditso kay ganahan lagi tang mukaon sa gidili. Wa man ni maghiskot in taon og baboy. Oy nganong i-apil man nato na? Kung sa debate pa, wa man nastima. Wa gina makaigo higala. Nga naman, kay ang gisgutan ninhi tinapay pan nga giisip sa mga presyo eskriba nga hugaw tungod kay napunit sa mga tinunang Ginusos nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Mabuta hinungdan nag-ingon si Ginusos sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 7. Nag-ingon si Ginusos dinhi, walay kapuslanan ang ilang versikulo 9. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Muna gi-strike ka ni Ginusos. Walay kapuslanan inyong pagsimba kanako, kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo lang hinimo sa tao. Sa ato pa ang ilang pagpanudlo sa ilang mga sugo sa matong pagpahunaw sa kamot, pareha o gibugaton sa balaod sa Ginoo higala. So klaro na to, klaro na kayo na diha sa atong gibasa. Wa ni maghisgot og baboy, kundi naghisgot na ning tradisyon nila nga kinahanglan manghunaw kas kamot. So muna di nato butang-butangan kay maingon tang gilimpyuhan ng Ginusos, atong gisaksihag bakak ang atong Ginoo. Nabayan na sa napo kasugo, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isigataw. Ang imong gipanghimakak si Kristo gyud mga higala. Mao nang angay tang magmatngo, no? So wa na magitay time atong ihatag ang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, walanda igo nga panahon sa dili pa hingpit tapuson tong programa ni atong closing song mahima ng atong closing prayer. Okay, mag-ampot ha. Amahan namo nas kitas-an sa mga langit nining gabi na o Dios. Salamat kayo sa makasayuran ang napaminawan. Hinaot pa nga makakuha kini sa pagduha-duha, among nasabtang kamotoran magagiya kana paingon diha kanimo. Kining tanan among gitugyan gisalig madawat sa ngalan ni Ginusos nga manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita og kaniyong tanan, among mga suki og mga pinalanggan tigpaminaw kini yung mahigala. Brother Isaw dito, kinusab si Brother Levi Claves Bengon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.